Matod pa ni Kristo diri, "Karon ipakita ko kaninyo nga ang Anak sa Tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Kamo, unsa man mo, anak mo sa tao, dili? Lingi ay mong tupad ina. Kinsa kang anak? Anak ka sa liking kawayan o anak ka sa tao? Sa panahon ni Jesus, kuan, dako kining isyu ang pagpasaylo og sala nga para nila ang Ginoo ra gyud makahibong. Pero si Jesus, pagkatao na niya, iya gyong gipamatud-an nga kining gianak og tao makapasaylo og sala. Niya sayon ra kay nahimuon. Mao bitaw nga sa pagampo nga kanang gitawag og Amahan Namo, gi butang gid diha ang kondisyon: "Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo." So doon na gitay gahom sa pagpasaylo. Nilingi ay mong tupad ina, imo jong gipasaylo ang tanan. Kanang imong banang nangabit, doon na kay gahom pagpasaylo niya sa imong paminaw, umulingo ka, "Di ko kapasaylo." Kanang imong igsuon nga mao ni unay kiha nimo, unya ipapriso gyud ka, doon na kay gahom sa pagpasaylo o wa kay gahom? Sige, tubag. Kanang nagdaot nimo sige nga nataktak na lang noon ka sa imong trabaho, doon na kay gahom sa pagpasaylo ana? Naawa naa. Kanang anak nimo nga niunay nimo og sukol, karon nga didako na, dato na, hastang imong kabtangan giilog pa, hastang uban nimong mga anak gidaog-daog pa, doon na kay gahom sa pagpasaylo ana? Kanang way batasan nimong anak, kanang way tahod nimong anak, napa kayo gahom sa pagpasaylo? Wa naa we. Ang problema lang, gamiton ba nimo o dili kana nya. Kining pagpasaylo og sala, mao di ay ni siya ang sinugdanan aron dunay tinuod nga healing or pagkaayo sa atong mga balatian o mga sakit. At tanawa sa Jesus, paralitiko, gidaan adto niya. Unsa may una niyang gisulti? "Gipasaylo na ang imong mga sala." Dili di ay mahitabo ang physical healing, apil na sad ang spiritual healing, psychological healing, kung dili ta mo pasaylo og mga sala. Ano na siya? Mo na daghan kay karon magsigig adto aning mga lugar nga mga milagroso kuno, mga dinis ato niya may daghang milagrosong lugar diri, Simala, Pitalo, Bogo, hay pa na uban, Santo Niño, Rigla, way apil ang San Vicente Liloan. Oy, naasa taon tayo ginagmay dinhi nga healing. Naay ni testimoniya nga kana kunong atong suka nga gitawag nato og San Vicente Ferrer kuan, kanang healing, sa to powerful vinegar. Oy, naay naayong tuhod ana nga makalakaw na siya. Munang sige na siya balik-balik diri pangayog suka ang tagsa naman og kagalon ko nani di nani para sa tuhod siguro. Nasa ni ari diri gasongkod eh. "Father, maayo man kuno nas tuhod ang imong binig powerful vinegar. Maayo sa ko kay akong ihapyod nako." "Sige, hapyori gina, bantay bitaw igbalik nimo imong tuhod mahimo na nang inununan." Ay, mga joke-joke lang ko na gud. Pero naa oy, bisan asa na healing. Gani daghang mo testimonya diri, "Pader, sus, mahil gyud ko anang imong humili, ang akong depression mawa, ang akong stress mawa," ana no. Daghan eh, na healed ko no nya. Human palit din sila slot. Mao bitang daghan mamalit og slots kay na-healed sila, ang ilang kanang kakapoy mawa kuno, ang ilang mga loneliness mawa, hasta pa ang ilang kalagot ngadto sa asawa, kalagot sa bana, kalagot sa mga anak, kalagot ngadto sa ilang mga silingan, mawa kuno. Ngilingi imong tubag, ang imong tupad na tinuod nang gipanulting, Father, nahitabo na nimo. Ah, wala. Ah, moingon na bitaw, bitaw gyud. Siya wa na karon maglagot, naglagot kong Father. Sigihan tag pakonsensya ng iyang slot, wa para ba jud ko kapalit. Oh, ana no. So salamat sa namalit ha. Ma-healed gyud mo ani or na-healed na tingali mo. Eh dako-dako naman taghalin. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot na og 31,182 slots. Oh, pakpak. Pana, hapit na mahurot. 44,880 na lang ka slots ang nahibilin. Na, mukusog ra ba ni kahalin og magkadugay na? Gikan gud ni 76,000, karon 44,800 na lang. Ah, way siguro sunod buwan 20 na lang ni. Uy, dali-dali kita mo palit diha kay aron di mo mahotdan. Paspas biya kayong trabaho atong kumbinto. Hapit na mo abot sa roof deck. Nya sa kuan sa 19 slot challenge, mao na ni ang final natong nadawat adto maning June 30 nato gihunong. Ah, karon ang total ginatong nadawat nga 19 slots, apil natong ni pledge naman sa ni pledge nga ila lang kunong i-installment. Ah, ako na sa tong giapil. So nahimo ng 215 ka 19 slot challenge sa tong nadawat. Oh, pakpak. Sinan kani 60 ra ni ka slots ang akong gihuna-huna. Unya karon 250 na. Dako na kay nay. Ang tanan nga nipalit ani pasabot malipayon. Nya kay malipayon man, naghimo sila og pagtuman sa sugo sa Ginoo, labi na kining pagpasaylo og sala. Kining pagpasaylo, mga igsuon, nagsugod pod ni siya sa gitawag og pagtuo sa Ginoo. Kana bang tininuod nga pagtuo sa Ginoo? Kana bang di na ta mabalaka sa atong kinabuhi sa pagsunod nato sa Ginoo kay nahibaw ta siya ang gamhanan sa tanan og siya ang tighatag sa tanan. Kay usahay manggod magduda tas Ginoo, ikag pasayloon ko ni Lord, mobalik ni dinhi, magbinuang na sad ni, patay ko ani. Ah, kanay nana ba nga atong hunahuna ba? Pasayloon ko ni Lord, mag-anad ni. Nya abusahan lang gyud ko ani. Hangtod na lang gis hangtod, maamong pa ning akong ubang kan daghang kitag mga rason. Ayaw gamita ang rason. Unsa may gamiton? Pagtuo. Tanawa si Abraham sa unang pagbasa, modelo sa pagtuo. Nangayo siyag anak, gihatagan siyag anak, nag-edad na siyag 100 years old, maoy pagkatao sa iyang anak nga si Isaac. Karon pag-abot nag 12 years old ni Isaac, ngatod pas unang pagbasa, lipay kay ito si Abraham. Nya 112 years old na sad si Abraham. Uy, gisugo man hinuos Ginoo nga ipaihaw si Isaac nya sunugon aron ihalad sa Ginoo. Bugtong anak nimo 12 anyos imong ihawon. Eh lingi anay mong tupad. Ing nag-ikay sugoon sa Ginoo ana. Iguli ro nimo sa inyo, ihawon to nimo imong anak. Unya ra ba? Kanay yung Ginoo ang pagkaistorya diri ba gi-summarize ra man ni, pero na-imagine ako ba ingon dad-a siya ngadto adtong dapit nga akong gitudlo nimo. Nilakaw silag tulo ka adlaw nga nagpas-an sa kahoy si Isaac, nga nagda sa kayo og sa kutsilyo si Abraham. Nagpas-an tulo ka adlaw, so mopahuway gito sila nya magkaon-kaon, mga tog, igmata, pas-an na sad. Nadugay si Isaac nangutana, ingon siya, tay, ni amang kahoy para isunog sa halad. Naa sang kutsilyo ug ang kayo, hain man ang ihalad. Ikaw kuno, pangutanon ka sa imong anak ana. Nya gaplano na ka nga imo siya mo'y imong ihawon. Unsa kay imong itubag, no? Nya bugtong na nimong anak. Suko man gani kag sukmago ng anak nimo sa imong silingan, nya ikapito na nimong anak, makigkamatay man gani ka. Unsa na kanang bugtong anak, nya ipaunay pag yung ihaw nimo. Dinhi ba nakita nato unsa ang kasing-kasing og hunahuna ni Abraham? Wa pa siya kakita Ginoo atong panahona, di para karon nga natawo ang Ginoo. Kadtong iya mga ana lang ba kanang arila sa hunahuna. Ingon lang sad si Abraham, "Anak, ang Ginoo maoy muhatag og halad. Eh, lakaw lang ta ngadto." Pag-abot na dito katong iya nang gigapos si Isaac, di jud nako ma-imagine ilugnot sa tingali to si Isaac. Uy, uy, pag human nagpahimutan tanan, si Isaac pag nagbutang dito sa kahoy, ana, pag human dayon, "Hala anak, baklira imong kamot kay ako kang gapuson kay ikay ipaihaw sa Ginoo." Moingon tingin sa pag sure diha tayo, uy, unsa? Balihon lang ka nato tay, ikaw lang. 112 naman ka, tiwasonon. Tiwasonon naman ka. Ah, ikaw na lang kay akong gapuson tayo nya, ikay akong kanang kuanon, ikay akong sunogon. Nganong ako mga kadako pas akong future? 12 years old ko, kanang mga tiwasonon mao nay patya. Ana, pero ang pagbuot sa Ginoo, si Isaac yung ipaihaw. No. Talagsaon. O gituman ni Abraham, og nikuha na siya sa kutsilyo kay iya nang patyo niyang anak. Nisinggit ng Ginoo, "Abraham, ayaw gidayon, ako nang napamatud-an." Kaingon ko ba, grabiha sa daning og testing nis Ginoo, murag the greatest test of all gyud ni siya. Pero ako sang gipamalandungan, di sad to sayon ang test of faith ni Mama Mary. Bugtong anak gyapon niya, batanon, sikat na kaayo. So sa iyang atubangan, arang-arang lang tatog siya untay niihaw, sa iyang atubangan, giihaw ang iyang anak, gibitay pa gyud sa cross. Dugay pa gyud kayong namatay, nya bisag patay na, giduslak pa gyud ang kilid atubangan ni Mama Mary, masakit sa tingali to, no? Ambot lang kamo. Uli nimo sa inyo ang imong anak nga bisag kanang anak nimong tapulan kayo, kanang sige lang computer, gibitay sa inyong silingan, unsa man, malipay ka kana mo ni buhata ang buang-buang dako mana ka? Sus, minaw ko, bingong ka, makikamatay jud ko, pader. Pero sa Mama Mary, wa. Ngano man si Isaac, wa siya angay pasayloon, wa siya ka-exercise og forgiveness. He exercised true faith. Kinsa may iyang kalagutan og angay pasayloon atong pag-ihaw siyang anak unta? Wa. Pero si Mama Mary, nagamit niya ang love, faith, hope, forgiveness, all the virtues na perfect ni Mama Mary. Og maunay tinuod nga model of faith and healing. Mo na hangtod karon si Mama Mary ni stand out gyud nga the Queen of Heaven and Earth. Iyang gi-perfect ang kadtong dili pa kayo perfect nga faith ni Abraham, pero ang faith ni Abraham, bisag dili pa to kay perfect, makaingon kitang perfect in human standard. Ikatapos ang lingi sa imong tupad, ing na mosunod ka ni Mama Mary. Moingon sa naro imong tupad, "Abraham lang ko eh. Abraham lang usa ko." Listen, no. Pero kani maoy source of power. We need to forgive in order to heal and to be healed. Di ta maayos atong sakit kung dili ta mo pasaylo sa mga naghatag natog kasakit. Mao ginay timan eh. Maunsa man og ma cancer free ka medically speaking, pero ang imong kasing-kasing o gunahona gitorture pa ng imong kalagot sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan, sa imo bakang igsuon or sa imo bakang mga igagaw, saon man animo. Magunsa magnindot kay kag naong, may kay kang magpa-parlor dito kana kay daghang kwarta, pero gub-on ang imong naong tungod anang imong kalagot sa kabit sa imong bana. Di ba? Ay ko ninyong tutok-tutok eh. Pasayloan na sila tanan, di ba ang tanan nimong buhaton pulos gyud mapuslanon, munindot yung maayo imong naong. Una, the power of forgiveness is very powerful. Batia atong ininglisa. The power of forgiveness is very powerful. Og binisayon, ang gahom sa pagpasaylo gamhanan gyud kaayo. Oh, mura sag tinuod, no. Sige, manindog na ta katong mo pasaylo.